Barangay Binungtuan. Today we conquer Barangay Binungtuan. Oo. Sa dingnig yapon. Tahatag kita dahil perming katalahuran. Oo, donated by Ma'am Olympia Modisto. Oo. Pabiertos. Para na init ka patronan. Sanot patron? Mayo 14. Domingo nga adlaw. Ano? Tama. San Antonio itkuan din ito na patrono. Okay nga. Aga. Binungtuan. Halo, bless kita, mabless ani kita. Oo. Pwede rin maraot nga kuan kay usalay ni nga baga grasya. Sige na lingkod na lingkod. Ano man ito na dara-dara video? Oo. Baga nagbuburo video kita ito na atong Barangay Binungtuan. Mano? Oo. Baga pagilob laha. Ay kayo, ugad basta mga sukat. Oo, pagilob laha. Sus, oh, say din. Oo, kuhit gab diba? Ay, pwede ka din maghinulat ito ipo nga maagi. Okay, maigo din ito ipo. Hindi da, pagkupang buhog dun. Makakahog dun din ito ipo. Amo din ito mga arayo. Adi man. Ha, adi, karawata. Oo, kuha nito na noodles, tapos dahin baga luncheon meat, may dadida baga tutumaron nga kuan bayoplo nga ning kuan ha. Oo, sige. Magkano na lagit patron na iyo ha. Okay la. Ay. Ay, good morning. Good morning, Philippines. How are you? Good morning. Today is April 17, ano? Yeah. April 17, 2023. Time check is brought to you by myself. Alas 8:15. Untikay na ko yan na. Ngadto na kita binungtuan. Parehas ka kulop nagsisiring kakadtuon ta. O pa kita may ngadto. Kanina dulong tahi ko siya tubtub la di may jeep ko. Oh, first time na ito. Bakit at damon tugon. Paya ha. Oh, sige. Mapabinungtuan kita. Tapos adto na lang kita hadalan. Diwat. Para baga diri kanugon pagkakatay hiton video. Oo. Baga upay dahay na tat baga TNT yan na ano after all. Pero baga usahay baga may nakubit. Naka-experience naman kamo ito. Kalahin niya expression ano. So ati kita yan ang makakuan luwat. Ati kita on the air. Rodolfo, baga pinarigo sa anay kita kay baga para baga mapropreskuhan ito naton lawas labi na ito naton hunahuna. Uy, oops, ay baga pag nakipatisan kay malupad agoy ay kusla ka. So nga di kita binungtuan kakulop ay namduman ni ano ay nga di kita kamay-mayan inagi kantang bilina pampampitan ni siya rin ba iya pahalipay siya rin ba ni tatay Katalino. So may dito nagyapon mga kakilala di kamay-mayan na sigurado oras itong patron makatagay-tagay kita. Nanti ka to adil. So parang naman kita amo lang to baga nanumdum lang kita no time check kanina baga
Igo lang na kita nagkuhanan ni sponsor. The time check is brought to you by myself. Parong. So, approaching kita itong Barangay Salvador. May namduman street lang kita. Tikan dito may San Miguel. So hindi ni Barangay Salvador na ini. Road widenings. So aran chapel, mausay nga chapel ang Salvador. Damog yap din ni Trico Salvador, damot may sarakyan. Naka 4 wheels. Adi na, Barangay Binuntuan. Damo na din ni. Oh man, amo na din ni. Mano para Binuntuan ini? Hirayo pa. Okay. So amo na ini Barangay Binuntuan, ano? So makita niyo man mga pagsusunod din ni isda. Man. Mga labas. So hinahin na kita, kaya na kita Binuntuan. Sharing po na ako na ginistoryahan, ano. Na ako ginistorya kakulop. Ay, tira pala din hinakon pinuyaban. Charot. Damo pinuyaban yan ton, di dan high school. Ore man may ore may kumipor. Raksot ka man ton yo. Oo. Pahinga ka. Hirayo, di man, Barangay Binuntuan. Today we conquer Barangay Binuntuan. Sa din ni gyapon. Amat mga yun gyap ni Kusya. Mga sugod ba ni mga man. Say. Amat mga luti pa din ni man, kahusay pag-ukay ganit mga sugod ni mga tayaw, mingaw. Nakapan mo robot ka ban sakto away from home. Damo Rico gyap din Binuntuan, mga bato. Adi pa Rico gyapinin. Payaga ano. Ay do tira chapel mo tatyon chapel nga tira barangay. Water refilling station. Ito only little bit closer. Adi pa ano. Mga natira din ni chapel. Abot ko na kung susuybay ba susugun niyo mga tubad pinakatapusan ang butanot gawas. Kaya lang ang balik yun ang ado. Sa din niya Binuntuan, lot for sale and houses. Mo siguro to mabaligya, ano. Ginawas-iwas talaga na, pero gininahinay talaga, di rin maglipong ito yung ulo. We are now in Barangay Binuntuan. Mag-reco din ni. Chapel din eh. Hinganin ko palagi hapon din ni Barangay Binuntuan. Din Barangay Hall. Hinot Barangay Captain. Barangay Captain. Hinot ngaran. Ha? Banjilin Garcia. Hinot chapel din eh. May kapilya. Ito pa dito. Hindi ni. Okay. Hindi ni. Ito man dito. Terus di ko parigo gyap. Sige bali. May CCTV hari. Dam CCTV. Di man tira kapilya. Ang sanot patronan ni. Di tira elementary.
Ilo, naibos lagi talo. Pagkikipar. Ay, nagod ba? Tahatag kita dahil perming katalahuran. Oo, donated by Ma'am Olympia Modisto. Oo. Pabirtos, pwede kita sumulod. Medyo nagtitiktok. Oo, ano ya? Ano ya, parungong kita. Namin itira. Kapilya. Din eh. Mano, pwede parungong na ito. Di lamay ha. Maro wala magig kabali. Ano? Salamat. Oo. Bye-bye kita hakuan YouTube. O pahinga aga mano. Ano niya ngayad kaya nat kuan? Para na init ka patronan. Saan og patron? Mayo 14. Mayo 14. Domingo nga adlaw. Taga din kala. Kay baga. Ikaw lang ay sulo ka lang ay nini. Gayad. Ay, San Antonio. Ano? Tama. San Antonio ito din ito na patrono. Pahinga. Pahinga aga. Binungtuan. Haluwag pa yun din eh. Ha? Ano sunod nga barangay? Ako lang pinungtan man rin din. Masugad lang adi. Mandir lang ako. Gawas. Wala yung nagagawa sa dito. Baking nalalawat. Okay baga nagkukuan lako. Magalibot-libot ba? Damo triko din yan, no? Ato tira elementary. Oo. Thank you mano ha. Oo. Amo tira din elementary school. Ganuan. Bebe bobo. Amo tira din elementary. Ang butong pwede sumunod. Ay. Di kita didi. Masyada kita. Pahinga aga mana. Oo, ikaw lang ada. Ikaw lang ani. Ha? May pila at pilaan. May ano? Ano di lamay ya. Oo. Anay ko unta. Teng teng tong tong. Ha? Duma. Panaratag. Oo, balito adi manaan narani mo. Adin baga kuan baga noodles. Taga din ka. Taga Buntayla. Ano man yung ngaran? Ako isang kay Tonyo. Ani ubos na sangkay. Ito nyo. Oo. Nakabuhat ka? Iyaw daw laki itong pag tinagit ka. Kaya para ngayon ito. Para waray lana na o diri ka makarawat. Ay makarawat ka kung ba maupay. Diri nin maraot nga ako ang kay pagkaon ini. Taga din ka. Taga Buntay. Taga Buntay. Ikaw lang ang usawarin mo po. Waray. Takwa po dinan hikitan. Mga disugadat. Mga daw ano. Oo. Balitaw. Pero intermisa din ko balitaw ko ni noodles, waga kape, adihin na bioflow. Wa nyo si baga na nahatagla. Tikang kantang bilina, oo. Sino man ting pinanagan na din eh. Nagitikan ka kamay-mayan. Di na binutuan. Ikaw pala. Ato pa nag-ibang panaratag. Ay man ito. Matisugad latak na di. Maglilibot ako. Ano ting sinasa? Ano ting sinasa? Motor, nakamotor ako. Oo. Ano, kaya pagtok daw? Ay kayo ugad. Kayo na lang pag kinuha na yun ah. Adi na. Oo. Hala, ma-bless kita, ma-blessanin kita. Oo. Di rin maraot nga kuan kay usalay ni nga baga grasya. Sige na lingkod na lang, lingkod. Ano man ito na imdaradara video? Oo. Baga, nagbuburo video kita. Ito na atong barangay Binungtuan. Mano? Oo. Baga, pag-ilob la ha.
Ay, kayo, ugad. Basta mga sugat ninyo. Oo, pagilob la ha. Sige, lingkod la, lingkod. Ay napagkon. Ay napagkotaranta. Di Man. na, terus nga balay, di ka Oo. mahatag di na. An nga rin nimo? Lourdes. Lourdes. Mana Lourdes, makadyakanay, ha? Baga naglilibot-libot la ko kay itaging pinanagan it mga kuangkuan la, ha? Oo, di rin nga tanan. Oo. Oo, ma. Pinili la. Oo, kay makuri kita baga magkuan. Baga atleton kinuan, ha? Sige. Tikang ito kang Tambilina. Mana Lourdes. Ang kanay? Tambilina. Yung mga tambilin. Usa ito niya nga taga Enchanted Kingdom adto abroad. Ang palayunan la ako. Oo, ha? Tala. Okay, nakabidyo nga yan at kini. Oo. Oo, tala. Ha? Okay. Baga nag-aalang yan. Naurusahan lahat ito postura. Ito man pera di iskilahan ano. Oo. Binungtuan. Oo. Manihingan ni kapagod man la no. Pero man. Oo, rin na baga sharing pa adto na halangit ana atong ginuyaban. Oo. Alihot kita. Yan tulad kita dito. Oo. Siya naton nga spot kada mana Lourdes. Baga nag-aalang yung talon. Puro sound at postura. Ilin. Uy, baboy. So pwede pa ngayon, haluwag pa ngayon. Masulusog daw kita nga dili. Oh. At least na nga doon na kitang chapel. Tibiya po. Sulsugon tayo nga di, sulsugon. May da ice nga baligya. Uy, ang kahusay nga balay oh. Simple lang ano. Mga siguro mga farm la ito, mga paharawayan ba. Kami binungtuan Antonio. Diba? Pengaga. Uy, baboy oh. Pengaga. Haluwag pa ngayon nga di. Oo. Haluwag pa ngayon di. Mga rancho-rancho. Oh? May kala ito. Kung ginukoy kila buntay. Hindi ka makakasawa. Kaya lang po kung makalibot katunyo kay. Ito nga tira dito baga basketballan. Oo. Sus, maayon din kuhan ko siya. Kasi naman ito niya, wow! Parehas kami, na-appreciate kami nature basta mga sugad din. Yun, rin ako eh, roba. Oo. Binungtuan, official. Dan nila ito tindahan din eh. Oo. Mga riko taan eh. Bakit kita kasinahan? Bakit sundari yung mga oo nga di kita didi. Abot yung pwede didi lumikdo, lumibot. Oh, say din ni. Oh. At least ano, pagka nakagkuang kita ito na iningat burbalabag. Pagka para akon makalilipay kay
Siyempre sa kita nga estranghero aton na aton bungto aton lugar paingaga. Oo, mausog-busag ta ito bahan daw ito amon anak. Okay, pwede nga kita lumibot. Ito na private area din nakakudal. Wow, kahaluag oh. Sus, oh say din oo kuhit gabi ba pwede ka din yung maghinulat ito ipo nga maagi. Okay, maigo din ito ipo hindi na pagpupang maghuhog dun makakahog dun din ito ipo amo din at mga arayunan at mga ipo mga sugad din nga lugar o ito yung karnero o karnero kan ding manit nga mga kuhan oh mga magbusag. May kala ito na no man kaluwag din may kauping lagi nakit mga sugadin din nga lugar kay sugadin dito sigurado agdunan mo ito tiyuip oh mga alien natin boy kaka-encounter natin mga alien. Greetings, I come on peace. Enrico susay nga balay. Oo saan naglibot kita although baga di man kita pwede baga makagpatrak ano so at matataganhin ito talaga mga sharing pa ang mga kuang good. Oo say din at least nakalibot kita. Hindi kita nga di travel o gravel sanang gravel. Balik na kita makauli na kita so medyo nato natagan din in blessing pinagikan tambilina da kay siya rin pa mga rikuhan ta. Oo makakatugit at sunod liwat nga lugar kung hain man kita ingat to ano oo man no oo ring mga adlaw buwas kung tikaan luwat kita mimiling luwat kitang barangay nga wala ta pagyapon ingat to mga sagad ba yun iba binungtuan usay din oh hindi ka din yung mag-ikro-pa-krombayin buwan no so Mayo ano to Mayo 16 pagyanan kita saan itong patron? 14 Mayo 14 oo amo tat mga buwan tuyo saan patron? Mayo 14 limtahan ang good kita kanina nagpakyanan na kita limtahan ang good na amo na ito pusugit memory gap Payaga. Oo. So, aman din itong barangay Evangeline, no? Mana Evangeline, ano? Amo, no? Evangeline Garcia. Amot barangay Captain din niya barangay Binungtuan. Payaga, yo. Nanmilaw. Nanmimiliw dahil na ra.
to barracks. At kita maestro ha, gawas. I hope na-entertain to ka mo. Pinaginin nga ito ng puro balabag. Nakapasyada kita yan ha, barangay Binongtuan. Remember, Mayo 14 ito patron. Damo triko di na Binongtuan. Oops, thank you par. Pumati ko at tunat baga pwede mapasyada. Bye. Karoon tanay. Apay nga ka. Hinutada. Ako nim na wawara nga bugto. Ikaw pa yun. Daw baga. Hubog ka nga ni nga. Masinganhi. Oo. Ano ya kung taloy makuha kita nga dito. Makuha kita ng video. Balik kita. Oh. Baklik. Ito balit nga baga binuro video mo pa nga aga. Sino tada? Okay man yung mister. Anong trabaho? Hay man niya. Bayaan ka mo. Kaya ano, nag-away. Waray. Para magtag. Bodo. Anong ngaran? Pon-pon. Pon-pon, oo. Ini na din nakigahatagaim. Mayawat labaga makakuangkuhan. Ha? Sanot patronan eh. Oo. Yan nala ka mo. Oh, kaya no pagbayahim. Nag-away good kang ano. Ano? Adihin ko an. Adi man. Ha? Adi, karawata. O, kuha nito na noodles, tapos dahin baga luncheon meat, may dida baga tutumaron nga kuan bayo plungan hing kuan ha. Salamat. Oo, sige. Makanina lagit patron na iyo ha. Okay la. Oo, dadara na lang sumsuman. Basta may tuwa ah. Oo, gilid nga bata, buyag-buyag na. Oo, bye-bye. Oo, bagano ka nito. Ha? Sige. Salamat. Oo. Nag-away. Nag-away talaga, waray. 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 Oh, Anton, during ka kukuan-kuanan. During ka chikadura. Oo, gitu. Ini ha. Laro may ito. Oo. Tasay. Mabaring bukog. May kala ano. So nakakuang kita nga da. Sugarong tanala. Banta po medyo pa makikitaan gihapon. Bye bye. Oo, nangalimot kita ngaran. Pero nagpakyan dadakan ngaran. Makuri lah ini kung side effect na yung daya tapos nga gintinumar tanan. Ani yung pag tinumarit nga daya tapos mabdo sa bubot. Kalahin yung expression niya. Oh, Enrico.
Piapoy na magbalay-balay hindi para magkamo itong mga salad na mga ano sa punso mga Piapoy ka. Ay man ni living barangay Binungtuan. At least no nakakani kita. Oo. Anato na nasingan hiyan ang barangay Binungtuan. Oo. Talon. Bago pa lang nakaka to ngayon. Susugad. Okay, mani na kita din eh. Makakuha na kita okay. Nila kita. Alright. Patsaka ni din ko. Okay, di na lang maestro. This has been your friend from another stars. Pakiton nyo. Good night. Sweet dreams. Mama. Chup chup.